Kini mga kabady na napuntay na paglamlaman no sa ato ang panglawas para healthy. O ang kanang pamahaw mga kabady isa gyud na nga makatabang gyud nato, dili gyud na ingon nga mo kuan ta og pamahaw mulipas tag pamahaw adto na ta sa paniudto or alas 10 na. Kinahanglan mo kaong gyud ta pamahaw kay kana ug di ka kapamahaw maulcer man jud ka. So madaot na imuhang tinai. So unya kini pong kuan ang ikaduha pod kinanglan moinom pug kag tubig minom kag tubig 10 glasses of water in 24 hours. Mao gina siya mga kabady para atong lawas dili madaot ang atong kidney. Kanang pag-inom dako gyud kay makatabang mga kabady. Ang katong dili mo inom diha, inom na. Kay nagay na akong nabasa sa Bible mga kabady, bersikulo Saint John kapitulo kapitulo 1 ug hangtod 2. Muinom ka gamayng bino, tambal na sa kuto-kuto. Okay, mao ra to mga kabady.